Tara. Madakpan lagi na ron. Kay Harley na. Talin na lin, manakop na talin. Wala, dagan na kay tani. Murag duha gini madakpan ron ba? Murag duha gini karon. Duha magiging ka manok ron. Oh. Oh, patod lang unya. Balik. Dara butol lang. Ay namas ko an. Lagab-gab, oy! Ha, balikon ra? Wala. Batik. Pabo na lang. Pabo na lang. Tuwaan man na. Tuwa dai. Madala, nagtuwa. Oh, napadjog ko yung manok kay Chab-Chab. Patay. Chab, ako manok, Chab. Oh. Hoy, gida ko pa dito manok Ate Ching. Asa? Sa pala. Chab-Chab day. Napa ko yung manok kay Chab-Chab ba? Agoy. Ano, kapan niyo? Apa? Oh. Ako tayo ako luter. Ako na yung kaluter, wa mas luter ko siya. Sabi ito. Ito lang. Ito yung pa ba mga ama. Ako na yung katabsab. Yata isa ka panagi na kayo ng manok. Dagan kay nagmanok sa Chab-Chab, uy. Pila na katuig, Chab. Dali. Takpan niyo kayo. Ano, buto ko yan. Kaya na sa 20 ni Gab-Gab di ay. Oh, dako na kay tubo. Ah, ito si Chab-Chab, malasa na ako pag kuan, uy. May pag ako nagpakita da. Dali wala, dili ko na. Bitaan noon kag kuan. Ito nga ako umiwi. Wa ba ng mga manok na siya ano? Ang asya dito. Alima ba? Alima. Alima ako ba? Alima ako. Wala mo ba yung bahay? Hindi na po na ako. Lambot. Ha? Ito mo na sa imo ba? Ay, karoon ba manilin ng tao dahil ni mata. Nga to, ba manilin agaw di ay? Look, ay mo pa doon look. Sila na nagira. Ay mo pa buang-buang nok. Sila nagira. Go ora to kaida sa manok. Ala. Turana. Kaya nga to eh. Tuyok man dito ron. Kahiring na ba? Dali koy! Dali Hindi sila po ng manok na rin. Ano sila? Depende sa madakpan. Kato rin, sayang kung isa ganyan do. Yeah. Kani di ay. Kani dako di ay. Hindi ah. Pikon ba? Ayaw. Parang lang. Ha? Puro lang? Lagi. Sige. Nagkagupod na. Sige. Di, idaw ni ko ano kay diri na ba ko no? Ras bagon. Asa man na to? Pukoton. Idaw na, di ba? Di na na magduol oy kay murag. Diri na to na ko. Puro lang di na. Doon ang isa. Kabantay na na oy. Kabantay pa. Basta dagat tao, dakpon sila. Murag makairi pa ka na mo. Dira na ni dulo. Puro na lang.
Turo. Patay yun yung himungaan ron. Tora na, ang himungaan. Kabalo man siya, di siya dapon. Pero doon na. Himungaan man na. Puro na lang dito. Mother hen, mother hen. Ang isali nyo ato, katong mungaan. Tapahon nyo para humok. Dili sa bawon. Lah, magginukdanay na daw ni Ron. Run! Gi! Run, bullet, run, run. Uy, kuya, pagdako pod. Oo! Pagdalaw, kuan. Tara! Di na lagi na sila magpadakop. Oo, nakabantay na. Tara game. Ano kay Gokdon daw. Dire, padagan dire! Wala na, dira, Linoy. Daga na diri, ah. Dira ka, Lin! Dira ka, Lin! Tara, daganan na to dito, daganan na to. Asan na ni Age? Asan na to? Asa dire? Unya og ang pabo mo gukod sa to ah. Ha sila lom? Dira! Hiniat nga na to. Buwan ako! Tara mo. Buwan ako! Oh. Agay. Kuya Huli! Asa? Higte, higte. Tigtiya niya. Patakas na kami sa bag. Okay. Sa'yo mong masulti. Mamaya ka lang. Lilipat na ako mamaya. One down. Murging na ni niya ba? Ayaw nagbugkuhan diri ha? Ha? Duha lang, duha. Napa daw. Doon pagi dako. Tuwara! Puti! Tara po! Tara, tara, tara! Kala, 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 kala! Alang dira. Ganiti oh! Iba lang kasi koy. Buang! So ako pag... O na, sulod! Yan, mabuhian. Oh! Klaro kay kawatang manok, oy! Klaro kay Jimbo kawatag manok ba? Asla Mimi. Oh, nahuwasan lang sila Hala. dinadahan dagan. Ba't ni? Kunyari, bigya. Kuyawa ng pabutong dira mi oy. Ayaw na gaw. Ha? Kon nga po na. Ay, kay bakit Pero- mo? Kay bakit mo yun? Kaputi lang natin. Gani yung yung maglupad-lupad sa kyanan. Buyan lang ni buyan. Buyan sa atin ni kay ray mo bitkana. Hindi na makagulo. Ah. Gani akat ka. Sa bakon man gid ni Ron. Dito sa likod. Kubag ni. Gani. Ay murag na ikubag di ba? Sulod og sako aron mamatay. Dali na na ikubag. Ano mo kayo kubag? Ako na. Ayun na ra. Abiling mo kuan doy. Bako doy. Ha? Para di magkuan.
Gani, klaro kay si Jimbo ba? Mo ginitig ko andi are. Klaro mo, nakasakwa dito, Bo. Bo, wanted na ka. Bo, wanted na ka. Wanted na. Tuha ba ya kayo sa CCTV mo mga moves? No! Dala na may nag-video. Duwa ba ya ang nag-video ko? Oh my God. Gani. Atay ka mo. Muli sa kalupad, kaya na naman eh, oh. Gani, nadakpal pa ni Gani. Dala na nagdagat. Gani. Man, impas na nga. Gani, impas na. Isir kayo mo? Grabe na po nahigutan mo, eh. Ano pag siguro ay tama na no eh. Di na lima, kuwan pa, oh. Tara, tara. Sunod din. Hindi na lagi may kabuhi. Ombak dagat ba? Balik ko. Na, gaholo. Buyan ni Kuya. Buyan ni Kuya kay naluko. Fights kayo. Ikot na. Ya, hiti ya. Ana. Ano kayo Corn George? Yes. Ana lang. Basig may stroke na. Tara ng likod. Bugno man. Bugno man. Meron sa kero, di sa ma. Sir kayo. Okay kayo. Okay ra kayo. Gamay pa daw. Piso pa? Ha? Ay, last day, salamat. Ay, si Jim. Jim mo ang dato di sala. Wala. Wala. Idlas daw, idlas. Jim mo ang dato di sala. Ka Jimbo to, madlock to. Sige lang. Sunod. Sunod na lang. Bahala ko dala. Duha ang tulo na. Tulo na na sunod. Ato pa. Go. La. Ay, okay. Lugo, klase ro, namang klase ro. Kapay pa. Kapay kayo. Last lagi daw imong manok. Yeah, mga to na me. Bye. Thank you. Salamat. Puna pod. Bye. Gani. Thank you. Gani, i-update. Patay Chab, ako ang manok Chab. Chab. Akong manok ba? Yeah. Bye-bye.